Nagaingon diha sa Matthew chapter 7 verses 13 to 14. Ang sigpit nga gangaan. Sa anyang pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga gangaan kay ang lapad nga gangaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Take note. Apan mas sigpit ang gangaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon ug diutay ra ang nakakaplag niini. Asa man ka kakaron mga igsuon, nisubay sa sigpit ba o sa lapad ba nga dalan nga sa unahan ang kalaglagan ug ang sigpit nga gaan malisod ang dalan paingon man sa kinabuhing dayon ug diutay ra ang nakakaplag niini. So ato jung pilion ning sigpit, bahala na. Basta ning-abot sa unahan sureball jud mga igsuon no, ang kaluwasan ato makaplagan diha lamang kaniya ni Ginoong Hesukristo. God bless you. Umaano na mga igsuon no, reminder